and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nakakita din og gigayon sila si Michael ug Emily, giatol nila ang udtong tutok na magtagbo sa gym. Kay wa may mga tao niini. Wa makapugong si Michael sa gibati. Gigakos ug gihagkan niya si Emily. Karon lang gid ko ma-in love. Ikaw, Managsama ta, Emily. unsa tong panagsultihan? Di ta magdukay ha. Ug unyang off na ko. Aniun kong mama, magdungan mig pauli. Ha? Mao ba? Dili ko na ikaw mahatod. Dili na. Sa gikaingon ko na. Tumanan ko una si mama. Mike, tingali ko yung makakita. Mike, oy. Di ta magbuwag, Emily. Dili. Oh, Michael. Pero aron mahimutang ang una-una ni mama. Patuhuan ta siya nga wala ta. Ingon lang kun ana. Magantos una ta. Ha? Sige. Ingon lang una, anak. Total. Magkakita na magyabot ang higayon. Dili ba? Sama ini karon. Mao gyud. Pero sige na, kay time man ako. Ato na ko. Dali, oy. Wa pa may 15 minutes. Maglikay ta nga dunay makakita nato. Sige na, ato na ko. Pabili lang sa kadini. Oh, please. Sabta ko. Sige, maamang ka. Bye. Nagdali siya. Nahadlok ka doon ay makakita naman. Kinsab yung ka ng kiingon niya nga moitig taho kang mama niya. O ganong inguman siya ni Ines sa among relasyon ni Emily. Husto gyud ron kining pag-anhin ako. Ani lang ko magpaabot niya sa gawas lagi. Igo nga makita ko siya nga mo gawas na. Ma, dala ko. Timing gyud ang akong pag-anhi day. Wa ka na klase. Wa na. Tana? Nali. Inday, kaniyo to na. Apit to na kaniyo, Inday. Ikaw mo oy gisangpit anang naninda na. Oo, ma. Gikuha ko mama nung. Ato na mi. Ay, hapit to na, dere. Kay gibayran niyang daan niya, chocolate. Ay, kiniyo, gipakyaw niya. Sa imong boyfriend. Hangtod ang tindiro kindi. Nahibaw na dai ninyo. Oh, Ay, kuwari, Inday. Imo day ng mama. Uy, moral lang mugma nagsuon na. Liwat day kang mama ni mo, Inday. Gwapag yun. Nong, sige nong. Ako na ang mga candy. Ihatag na ko sa mga bata. Barnats na, Inday. Ay, gihorot yung palit ganiha pag abot niya. Unya, gibilin pag yun ang sukli. 500 yung gibayad. Pero wa na kuha ang sukli. Ako na kuno. Mrs., bulahan kayong imong anak nga nakabatog hinigugma nga sama kang dudong. Maluluyon kayo namong mga kabus. Diara, Inday, oh. Diara. Isod na kong plastic. Ay, ipanghatag na nimos mga bata. Usa man imong manghod, Inday. Dili nong. Kana ko nas gawas, oh. Sige nong ha. Salamat ini. Ay, si Dudong mo'y pasalamati. Uy, Inday. Sige nong. Ma, tana? Si mama. Wa magtingod sugad nakabati kanina sa gisulti ni Manong Malindag Candy. Pasaktan ko lang. Magpatay mali lang sad ko. Kadungog itjas kiingon ni Manong nga buutan si Michael. Maluluyon. Ay, may untag matandog si mama sa gisulti ni Manong Tindero. Sa unahan ta makatang og jeep, ma. Di ta kasakay din hi. Nagsulti na mo ni atong Michael. Giprangkahan mo na siya nga supa ko sa inyong relasyon.
sa pagkakaroon? Kuan, wa may magkita ron ma. Dito magod sa pikaswing iyang klase. Tungod sa akong nabati ganina atong tindiro o Carmelitos, mituo ko nga buutan si Michael. Tinuod na ma. Maluluyon siya. Gistoryahan ta baya kabahin ana. O bitaw. Pero mas maayo man gyud nga makahuman ka una sa imong pagtuon, anak. Aron way sa gabal sa imong pagtuon. Hi, Emily. Hi, ma'am. Kinsa na day? Asa mo? Naghuwat yun mong sakyan, ano, Emily? Ma'am, sakay na lang mo. Sakay na lang mo, ma'am. Ihatod na mo. Salamat na lang. Ay, dag-umbra ba? Tingaling abtan mo uwan, ma'am. Sakay lang gud mo, Emily. Friend bitaw ta, di ba? Oh, amigo man ka, di ay na nimo. Sige na, manakay na lang ta. Ma, dili mi suot niya. Pero siya to naghatag og chocolates nga imported og iniman buwak. Emily, sige na good. Sige na mo, ma'am. Basin og dugay pa mong makasakay og jeep. Ayaw mo kaikog nako. Amigo mi si Emily, ma'am. Sige day, manakay na lang ta. Nang hagad man siya. Ma, Sige na. Sige na, Emily. Buram kag others, eh. Oh, gisay batuhan ako, oh. Ni ako tungas krasada. Day, dali na, Emily. Oh, nahasol na hinoon siya. Dali na ba? Sige na, dali na. Manakay na ta. Hinay lang, ha. Mapangkong mo. Okay. Okay na. di ami si mama sa backseat. Mura ka na og among driver. Okay ra, Emily. Why kaso? Isa rin lang pala ihog ang pultahan. Ay, okay. Okay, dong. Sila si Emily o mama niya. Misakay sila sa auto na itong Rafi sa monte. Oh, anong nanakay man sila? Bukirok itong tawara. Unahan lang, Mido. Ilugan lang diha sa may unahan, paliho. Okay, ma'am. Daghan kaing salamat ni mo, dong. Rafi nang. Rafi sa monte. Kadiyot, kay ablihan mo. Ako na. Naog na ma. Okay. Dong, salamat pag-usab, ha, Dong Rafi. Why isa pa yan, ma'am? Salamat, Rafi. Welcome, Emily. Katultol na yun ko sa inyo. Salamat, ha? Dayon una dire, Dong. Basi gusto kang mo kape. Ma, mauwaw ta ma. Ay, dalita noon na to kape. Mauwaw na noon ta. Agig pasalamat ba niya ba? Pangapi una, Dong. Yan lang siguro, ma'am. Busog pa ko. Gihuwatsap ko sa amo karon. Tuwa na si daddy karong orasa. Ato na lang ko, ha, Emily? Sige, Rafi. Salamat sa paghatod mo namong mama, ha? Okay ra, Em. Sige ninyo, ma'am. Tingali sa sunod higayon mga pikurehas inyo. Sige, Dong. Bye, Emily. Ma'am. Anak to siya sa pian, unsa. Mailaman, di auto man. Presko tawhan na ma. Hambugero. Oh, dili ba ya? Wa ka lang makaila pa niya ma. Presko ka na si Rafi. Hambugero. Nagsalik nga anak og kwartahin. Oh, ingon lang gitingali siya ni Adto. Kay anak man og sapian. Amigo di ay mo. Ayok panaway sa iyang kinaiya. Ay, nahala, sige. Mag-ilis pa kong oran dire, ha? Sige ma. Si Michael. Hello, Mike. Nanawag man lagi ka. Gahinay ko lang akong tingog kay pasi makadungog si mama. Lagit anda mo si mama mo. Misakay mo sa auto ni sa monte. Oo, bitaw. Si mama mangkuit. Namugos po si Rafi. Nga naman sa kudag na nakay Miss Mama, Mike. Dili man dautan, di ba? Kami kong duha si mama. Oo, di ay. Naaman si mama mo. Gihatod gid mo. Oo. Og di ana ron mi si mama diri. Di pa gitugan nga milarga si Rafi. Nakatultol na dito diha. Gigayran man ni mama pagpaingon diri sa amo. Ug kay nakatultol naman to. Mubisitan to ni mo diha.
Michael, unsa ko nang gisulti mo? May gusto siya nimo, Emily. Nahibaw ka na. Siya rin nakagusto na ako wa. Glimutan ako, day. Bye na. Nagpalit man Yes, ako mama. bunat. Giagda taon ta tong amigo nimo. Ah. Oh, kinsa to? Ay, bye na, friend, ha? Sige, salamat. Bye, classmate. Classmate ako, ma. Aw mao ba? Nagpadungog na ba tong amigo nimo nga mo bisita siya? Ayuhag tagad ha. Kay maayo gid siyang tao para nako, Emily. Tungod ba kay gipasakay ta sa iyang auto, ma? Mo nay basihan nimo nga maayos siyang tao? Basta maayo gyud siyang tao para nako, Emily. Og nasayop ka pag ingon nimo nga presko siya. Hambogero. Para nako maayo siya og batasan. Mao nga kun mo anhi gani, ato ba nga ha? Ma, Gaan siya buot. Murag, mas gusto ko niya kay kang Michael. unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!